Mayong nasab nga gabi sa ato mga hinigugma nga mga higala o makaigsunan. Ako mangumusta kaninyo sa inyo karon nga mga puluyanan, nga nagatanaw sa inyong mga telebisyon, sa inyong mga gadget, aron mupadayon sa paglakaw, kauban sa Ginoo sulod sa 40 ka mga adlaw. Mga higala o makaigsunan dinhi sa tibuok Mindanao, sa Visayas, o sa ating mga kapatid sa Luzon, from the international community, I believe that it's the Spirit of God, mao ang nagtawag kaninyo, nga kamo musunod o magpadayon sa pagtambong sa matagabi sa ato nga paglakaw kauban sa Ginoo. Usa kini kadako kayo nga hagit, alang sa matag-usa ka nato, nga mukuyog kita kauban sa atong Ginoo, sa pagtuon siya nga pulong, aron magiyahan kita sa atong kinabuhi og madamlag sa ato nga pagpangalagad, magkahiusa kita sa atong Ginoo didto sa langitnon nga puluyanan. Karon nga gabi ang ato nga pagtuon sa pinakadako nato nga swito, the Bible and Inspiration. Ani anak kita sa ikalima. Ang una nato nga adlaw sa pagtuon under sa uluhan nga Bible and Inspiration, the origin of the Bible. Unya misunod ang truth about prophecy, o ang ikatulo, creation and inspiration, o unya kagabi, can the Bible be understood? Ako nagtuo nga inyong nasabtan ang pulong sa Ginoo. O karon nga gabi, the foundation of truth. Ang patukuranan, ang pamag-ang sa kamatuuran. Mao ni ang topiko nga lain na sad nga importante kayo, nga kinahanglan yun nga ato ning masabtan, kay mao ni ang foundation, mao ni ang patukuranan sa kamatuuran, nga kun ato ni nga masabtan pag-ayo ang ato nga pag-alaga sa Ginoo, malig-on bisan pag-unsay mga pagsulay sa kinabuhi, magapabilin kita sa pag-alagad sa atong Dios nga maoy naglalang nining kalibutana o sa atong Ginoong Hesus nga nagtubos kanato gikan sa atong pagkahulog sa sala. So foundation of truth, the foundation of truth, ang pamag-ang sa kamatuoran. Si Ginoong Hesus dito sa mga bukid, sa mga ulibok, nagawali siya. Ug usa sa mga butang nga iyang nahisgutan, nga sa umaabot nga mga panahon, adunay mga mini nga pupita. O kining mga mini nga mga pupita, daghan ang ilang napasalaag sa pag-alagad. O iya kining gisulti, aron kita nga mga katawhan sa Ginoo, nga iyang ginapagtawag, dili masaag sa kamatuoran. Ug unya iya kining gitapos sa usa ka sugilanon, nga ang usa ka tawo nga naghimo siya og puluyanan, naghimo siya og balay, ug unya ang balay nga iya nga gipatukod, iya kining gipatukod diha sa batok. So ang patukuranan gitukod diha sa batok. Sa mga karaan nga panahon, among balay gani sa una nga panahon gitungtong lang og bato. Pero imong makita nga sa diha nga dunay kusog ulan, ug dunay mga pagbaha, ang usa ka balay nga ang iyang patukuranan lig-on diha sa batok, dili siya malumbag. Ug ingon niya, ang usa ka tawo nga nakadungog sa iya nga pulong, unya iya kining gituman, sama siya ni adto nga tawo nga nagtukod og usa ka balay nga gipatukod diha sa bato. Og iya usang gipasabot nga aduna po'y mga tawo nga nakadungog na sa iya nga pulong, nakadungog na sa kamatuoran, pero ang nahitabo, ang ilang pagtukod sa ilang patukuranan, sama ni adto nga tao, nga naghimo og balay, o ang iyang balay, gipatukod lang niya, gipatong sa mga balas. Ug sayod dak, kapag abot sa ulan, pag abot sa baha, ang maong balay na anod usab. Ang moral sa maong nga sugilanon, ang pagtulunan ni atong makuha ni adto, nga kita samtang makadungog kita sa pulong sa Dios,
nga mao ang kamatuoran ato sad ni nga kinabuhian. Dili lang taman nakadungog, kundi ato gyud nga kinabuhian. Unsa may reaksyon? Unsa man ang reaksyon sa mga tao, ang ilahang nga pagbati sa diha nga nadunggan nila ang mga panudlo ni Ginoong Hesus. Yun sa man nila pagdawat ang pulong sa Dios. Sa diha nga si Hesus, si Ginoong Hesus, nagapanudlo kanila. And it come to pass. And it come to pass. Sa diha nga natapos siya sa pagpanudlo, ang mga tao, the people astonished at his doctrine, nahibulong sila sa iyang nga doktrina. Kay siya nagtudlo nga may gahom. Nga siya nagtudlo nga adunay otoridad. Dili sama sa mga eskriba. Jesus, sa ilaha nga pag-obserbar, nga si Jesus, nagtudlo gayon. O usa ka pagdulunan nga, nahibulong sila. Nakapaghat kanila. Nakapahingangha kanila nga, batanon pamanon na kini si Jesus. Pero siya nagtudlo, uban sa gahom, adunay atoridad. Kay nga naman, ang iyang gitudlo, mao ang kamatuuran. Kung ang kamatuuran, mo'y gitudlo. Kung ang kamatuuran, mo'y sumbanan sa mga pagwali, aduna kini otoridad. Ilabi na mismo, nga ang atong Ginoo, nga si Ginoong Hesus, mao ang nagtudlo sa kamatuuran. Unsa man ang tambag ni Apostol Pablo alang sa matag usa kanato. Asa man nato ipatukod ang ato nga pagtuo. What does Paul declare to be true foundation? Unsa man ang isulti ni Pablo may tungod sa tinuod nga pamag-ang, sa tinuod nga patukuranan, nga atong ipatukod ang ato nga pagtuo. Nagaingon siya kanato sa una nga Korinto, Kapitulo 3, versikulo 11. For other foundation can no man lay than that is laid. Kay wala na'y lain nga patukuranan nga ipahaluna nga ipatukod, which is Christ Jesus. Wala na laing patukuranan. Kakinahanglan maghimo patag laing patukuranan, kay naanay patukuranan, o kining maong patukuranan, mao si Kristo Jesus. Ang foundation sa kamatuoran, ang truth of all truth, it is Jesus. O si Jesus, mao ang maong foundation sa kamatuoran, nga ang matag usa kanato, kinahanglan makabaton, o Ginoong Hesus sa atong kinabuhi, kay siya ang kamatuoran, o ang kamatuoran ipabarog nato gikan kaniya. Mao na gisulti ni Apostol Pablo. The foundation of all truth is Jesus. Wala na lain nga kamatuoran is Jesus. Mga hinigugma ko, mga higala o mga kaigsunan. Karon, atong nasayran nga ang foundation sa tinuod nga kamatuoran mao ang pulong sa Dios o ang pamag-ang mao si Kristo. Ang tao ba maluwas kung siya mubiya sa kamatuoran? Ang tao ba maluwas kung dili siya mutuo sa kamatuoran? Mao ni ang pangutana nga angay nato katubagon sa atong kinabuhi. Kay basig pwede ra di ay nga dili ta makabaton og kamatuoran, unya maluwas lang gihapon ta. Ikaduhang Tesalonika, versikulo 13 sa kapitulo 2. Kay kami kanunay mapasalamaton sa Ginoo. Among mga higugma nga mga igsuon diha sa Dios. Nga tungod niini, ang Dios nagapili kaninyo nga maluwas gikan pa sa sinugdanan o kamo ginabalaan sa Espiritu tungod sa inyo nga pagtuo sa kamatuoran. Aniya ang kamatuoran. O kini nga kamatuoran, kung dili nato ni tuuan, o dili nato ni kinabuhian,
makasusubo nga akong isulti sa matag usa kaninyo kanato niining gabiuna nga dili gayud kita maluwas. Gusto sa Ginoo nga maluwas kita, apan gusto sa niya nga atong dawaton ang iya nga pulong ug mutuo kita sa iya nga pulong aron kita maluwas. Nga atong tuhuan ang iyang pulong, nga ang iyang pulong matarong ug mao ang kamatuoran ug ang pamag-ang sa kamatuoran mao siya, mao si Ginoong Hesus nga maghatod kanato sa ato nga kaluwasan. Sumala pa sa tambag ni Apostol Pablo ngadto kang Titos, unsa kuno ang pagtulunan nga angay nga iwali. Unsa ang kamatuoran nga angay nato nga dalon sa tibuok nga kalibutan ug isaysay sa mga katawhan. Siya nagaingon, si Titos sa bersikulo 1 o 7 sa kapitulo 2, Speak thou the things which become sound doctrine. Isulti ang mga pulong nga nahiuyon sa pagtulunan, sa maayo nga pagtulunan. O ipakita nimo ang imong kinabuhi nga usa ka panag-ingnan sa maayo nga buhat. O ikaw magtudlo sa matarong, ikaw magtudlo sa tinuod, diha sa pagkamatinud-anon, o diha sa pagkasinsiro, o diha sa pagkatalahuron. So unsa kuno ang matang nga pagtulunan ang atong iwali sa tibok nga kalibutan? Usa ka pagtulunan nga giingon sound doctrine, mga pagtulunan, mga pulong nga haom sa pagtulunan sa Ginoo. Og si Tito giingnan sa alagad sa Ginoo nga kinahanglan imong ipakita ang imong kinabuhi nga ikaw panag-ingnan sa maayo nga buhat. Ug unya ang imong pagtudlo matarong, ligdong, ug ikaw mahimo nga talahuron. Mao kini ang mensahe, the sound doctrine. Ang sound doctrine mao ang kamatuoran. That is the truth. Nga gikinahanglan nga ato nga masabtan nga kini nga kamatuoran kung nawato nato ni maghatod yun ni sa kaluwasan sa matag usa kanato. Mao nga wala masayang mga higala o makaigsunan ang inyong pagpaminaw sa matag gabi nining ato nga programa. Ug ato yun ning ipadayon hangtod mahuman kining maong programa aron masabtan nato ang plano sa Ginoo sa kaluwasan alang sa kalibutan, alang kanimo ug alang kanako. Ngay gusto sa Ginoo nga dalon gyud ta sa iyahang puloy-anan didto sa langit noon nga puloy-anan. Sa Titos 1 bersikulo 9, nga kuptan gyud nato pag-ayo ang matinumanon o tinuod nga pulong sa Ginoo. Ato yung kuptan pag-ayo ang iya nga pulong nga natudlo na o nga sa diha nga ang iyang pulong may nigugma kung makaigsunan atong itudlo. Madasig ta, both to exhort and to convince the gainsayer. Nga kita madasig, og unya atong madaog kadtong mga supakiro sa pulong sa Ginoo. Og ato sila nga mabadlong kini mga tawhana nga nagasupak sa pulong sa Ginoo. So unsa ang atong itudlo? Ang faithful words of God. Unya kini nga pulong sa Ginoo, kini nga pagtulunan magpadasig sa matag usa kanato, unya magdaog patag hamili kalag, or ato nga mabadlong ang mga tao nga masinupakon sa pulong sa Dios. Pagkanindot mga higala og mga kaigsunan nga ang pulong sa Dios giwali karon aron mahibalo kita sa nga pulong, mahibalo kita sa kaluwasan, aron sigurado nga ang ato nga paglakaw niining kalibutana adunay direksyon ug dili makawang ang ato nga kinabuhi nga walay kalampusan, nga walay kaugmaon sa unahan sa tapos kita mamatay o maabtan makita sa pagbalik sa ato nga Ginoo.
Apan na niya, kini subo kayo nga pagpahimagno. Pero maayo nga gipahimagnuan kita sa alagad sa Ginoo. Sa sa ikaduha nga Timoteo, 4 versikulo 3 hangtod sa 4. Adunay panahon nga mag-aabot, gaang mga tao, dili na maminaw sa maayo nga pagtulunan. Time will come na adi ay muabot nga panahon nga dunay mga tao nga dili na maminaw sa pulong sa Ginoo. Nagpasalamat ko kaninyo mga higala o mga igsuon nga kamo karon na minaw sa pulong sa Ginoo. O gani alang kanako, ako nga masabtan, akong mabati nga kamo gayud katawhan sa Ginoo. Tungod kay naminaw mo sa iya nga pulong. Kay naay maabot nga panahon nga di ang mga tao kuno dili maminaw sa iyang pulong, pero kamo karon naminaw sa iya pulong. Kay moabot kuno ang panahon nga ang mga tao ang ilang gipasulabi ang pagtagbaw sa ilahang nga pangibog. Ang mga pangibog ni ini mga butanga sa kalibutan. Ilang tagbaw na ang ilang kaugalingon. Unya magpalirong sila og mga magtutudlo nga maghahapuhap kanila o kanang magulog-ulog kanila, kanang unsay gusto nilang madunggan, maunay itudlo sila nga mga magtutudlo. So ganahan sila nga ulog-ulogan, nga ulog-ulogan. Sa versikulo 4, og motalikod o ilingiw nila ang ilang mga dalunggan sa kamatuoran. Og unya ang ilang paminawon ang mga tumo-tumo nga sugilanon. Imagine, ang tumo-tumo hinuon nga sugilanon, ang ilang ganahan. Pero ang pulong sa Dios, dili sila maminaw, ilingiw nila. Ipalabi nila ang mga butang sa kalibutan. Ipalabi nila ang paghubog-hubog. Ipalabi nila ang mga bisyo sa kalibutan. Brethren, mga higala, I believe you are the people of God. Gitawag ka niya. Tungod kay naminaw ikaw sa iya nga pulong. Nga ang imong dalunggan, wala nimo gilingiw sa pagpaminaw sa iya nga pulong. Kundili imong gitapion, imong gibasa, imong gipaminaw. Kay iya ka nga katawhan, iya ka nga gitawag nga naha sa kamatuoran. If a person, kung ang tao, iyahang i-reject, iyang balibaran ang kamatuoran, unsa man ang resulta. Nakadungog na ka sa mensahe sa pulong sa Ginoo. 5 na kagabi ang imuhang nadunggan nga pulong sa Ginoo. Unya, imong biyaan, imong i-reject ang kamatuoran nga imo nga natun-an. Unsa man ang resulta ni ana. Unsa man ang lingtunganay kung imong biyaan ang kamatuoran nga imo nang balibaran. Mga igsoon, ang ikaduha nga Tesalonica 2, versikulo 10 hangtod 12. Ang mga tao nga dautan nga og malimbungon sila pagalaglagon. Ang tao nga dautan og malimbungon sila pagalaglagon. Kay nganuman, because they receive not the love of the truth. Kay wala nila higugmaa ang kamatuoran. Nga unta sila maluwas. Nga unta sila maluwas. Nganong nahimo namang unta. Tungod kay wala nila dawata ang pulong sa Dios uban sa dako nga gugma nga makabatron sa pulong sa Dios. Pero kamo karon ini gabi una gidawat ninyo ang pulong sa Dios. Naminaw gyud kamo. Og sa inyong pagpadayon sa pagpaminaw sa 40 ka adlaw nato nga paglakaw kauban si Ginoo, daghan pa nga mga kamatuoran o mga panalangin nga atong madawat gikan sa Ginoo. Og tungod kay ilang gibalibaran ang kamatuoran, versikulo 11. Og tungod niini ang Dios nagpadala sa iyang gahom nga kini mga tawhana maila dinuon og mutuo sila sa mga bakak kaysa kamatuoran. Versikulo 12. Aron sila pagahukman kay wala sila nagtuo sa kamatuoran. Giingon rin, that they all might be damned who believe not the truth. Sila pagahukman, kay nganuman,
wa sila mutuo sa kamatuoran. Kay ang ilang buhat mao ang kalipay sa pagbuhat og mga dautan. Higala, kung dili ka mahigugma sa pulong sa Dios, kung imong talikdan ang pulong sa Dios sa imo nga kinabuhi, ang dangatan nimo mahukman ikaw, pagasilutan ikaw sa Ginoo tungod kay ang imong kalipay mo man ang paghimo sa dautan, inay sa pagtuman sa kabubuton sa Dios nga arang makaluwas sa imo nga kalag ug sa ako nga kalag. Proverbio 28 versikulo 9. Kinsa kato he that turneth away his ear from hearing the law, kinsa katong iyang ilingiw ang iyang dalunggan sa pagpaminaw sa kasuguan sa Dios, bisan ang iyang pagampo usa ka dulumtanan sa Ginoo. Nahibalo na ka sa kamatuoran, pero wa nimo kinabuhi. Unsa ang resulta? Pagampo nimo si Ginoo, giisip ka na sa Ginoo ang imong pagampo nga usa ka dulumtanan. Pero ikaw nga nahibalo na sa kamatuoran, unya naning kamot ka sa pagkinabuhi nga uyon sa kabubuton sa Ginoo, pagampo nimo ang imong pagampo sama sa humot nga insenso sa atubangan sa ato nga Ginoo. Asa man ang imong piliun ana, mga higala o mga igsoon. Alang ka nako, dawato nako ang kamatuoran, aron nga pagampo nako dunggon o kahimutan sa ato nga Ginoo. Una nga Timoteo 4 versikulo 16. Take heed unto thyself, tagda ang imong kaugalingon, o ampingi ang imong kaugalingon, o ang pagtulunan nga naa kanimo, o magpadayon kaniini. So, kunaan na nimo ang kamatuoran, imo nang nabatnan, magpadayon kaniini mga higala. Magpadayon kaniini. Kay sa imo nga pagbuhat niini, ana ay ganti. Sa pagbuhat nimo niini, maluwas mo ang imong kalag o maluwas mo ang naminaw sa mensahe nga imong gidala. Amen? Pagkanindot. So, kunaan na nimo ang kamatuoran, imo na siyang kinabuhian. Og imo nang itudlo, madasig ka, maluwas ang imong kaugalingon, unya, ang imo pong gihatagan og Bible study, og imo pong gi-share sa pulong si Ginoo, maluwas pud sila. Pagkanindot, wala masayang ang imo nga panahon. Mga igsoon, dili nato itik-op ang atong mga mata sa kamatuoran. Dili nato ipiyong ang atong mga mata sa kamatuoran. Nasayon na ka. Nakadunggo na ka sa pulong sa Ginoo. Kung imo nang isirado ang imo mga mata, nahibalo na sad ka ug unsa imong paingnan. Si Ginoong Hesus, nagpasidaan ka nato nga naay mga mini nga mga propeta. O kining mga mini nga mga propeta, daghan ang ilang na paysalaag. Pero kay kita nagtuon man sa pulong sa Ginoo, ug mupadayon pa sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, masangkapan kita, o mahibal-an nato ang kinatibuk-an nga kamatuoran, og dili kita malansis og mailad sa mga katawhan nga nagsulti og mini nga pagtulunan. Og naay magsulti nato og mini nga pagtulunan, ato ning sukdon kung nahiuyon ba ni sa kasuguan sa Ginoo o sa pagpanghimatuod. Kung ang iyang gisulti, dili gani uyon sa pulong sa Ginoo, kanang tawhana, ang iyang gitudlo, dili tinuod, o wala siya'y kabuntagon. Wala siya'y kaugmaon, kay iyang gitudlo, mini, dili kamatuuran. Muna nga, importante, alang ka nato, nga masayran yun nato ang pulong sa Ginoo, aron dili kita malaglag sa kadautan sa unahan o dili ta mailad sa mga mini nga propeta nga naglakaw-lakaw sa palibot o nagapangilad sa mga katawhan. Kay kini mga tawhan na mangamong, ilamong iamong nga dili moadto sa langit. Pero kita nga moadto sa langit, kinahanglan mahibaluta ni ini nga kamatuoran. O ang mga tradisyon
nga naa sa atong palibot nga hinimo og tao, dili nato natugutan nga maunay mahimo nga pamag-ang sa kamatuoran. Si Ginoong Hesus nagsulti na nato daan nga ang pagsimba, nga ang iyang pagtulunan pinasikad sa sugo sa tao, kawang na. Kung ang ato nga pagsimba, ang pasukaranan, kana mga tradisyon, kana mga tulumanon nga dili iya gikan sa pulong sa Dios, kawang na nga pagsimba. Kaya ang dawaton lang nga pagsimba sa Ginoo, kadtong pagsimba nga nagdaig kaniya og ang iyang pagtulunan moy ato nga gipadako, moy atong gipalig-on o gipadasig nato ang atong tanan nga mga higala o makaigsuunan nga membro sa ato nga kausa sa pagpangalagad nga naha sa Ginoo. Brethren, gusto kong isulti kaninyo nga ato namang nakaplagan ang kamatuoran. Nga ang kamatuoran mao ang pulong sa Dios. O ang pamag-ang sa kamatuoran mao si Ginoong Hesus. Igsoon, higala, ayaw na pagbulag sa kamatuoran. Kukta na nato di ka kamatuoran. Hangtod sa pagbalik si Ginoo, mao na gyud ni, dili na gyud nato ni buhian. Nag-ingon ka nato ang pinadayag, 3 versikulo 11. Nga kubtan pag-ayo nato ang atong nabatnan, nga wala na'y makaagaw ni ini, nga wala na'y makasapni ni ini. Dili nato tuugutan nga ang kaaway makailog sa pagtuo nga atong nabatnan, kung dili magpabilin ta sa pagalagad hangtod yun sa pagbalik sa Ginoo. Doon ako'y mubo nga istorya kaninyo makaigsuunan. Usa ka sugilanon. Sa usa ka sundalong nga hapon nga gi-assign dinhi sa Pilipinas sa panahon sa Second World War. Ang iyang ngalan si Unada. Dito siya sa Mindoro na-assign. Sa pagkahuman sa gubat, wa siya misurinder. Kang iyang pagtuo, nagpadayon pagyud ang gubat sa tibok nga kalibutan. Nahuman ang gubat 1945. Pero nagpabilin pagyud siya nga naa sa bukid, nagtago-tago. O sa diha nga hibalaan sa mga tao nga nahihapon, nga sundalo nga nasa bukid. Gireport nila dito sa gobyerno. O kung ang gobyerno nagpadala og mga tao nga mukimbin sa iya, nga musurindir na siya kay ang gubat, dugay na kayo nga nahuman. 29 katuig siya sa bukid nga nagtago-tago. Mga igsoon. Gipangutana siya, nganong di man ka musurindir? Ingon siya, di ko musurindir. Kay gisultihan ko sa among commanding officer, nga dili niyo ko musurindir, hangtod nga muanhi siya sa kuha ug muingon siya nga musurindir nami. So gipangita ang iyang commanding officer dito sa Japan. Tiguang na. Miani sa Pilipinas, miana sa Mindoro. Ogo niya, gitawag siya. Pinaagi sa dako kayo nga trumpa. Ipatubang sa bukid. Nga Unada. Kini ang imong commanding officer. Nag-order nimo nga musurrender na ka. Kay ganuman, dugay na ang gubat na human. 1945 pa ang nahuman. O niya, niadtong panahon na 1974. Wala madugay, migawas siya. O sa paggawas ni Unada, abi ninyo, type E uniform, neat and clean. O unya, misaludo siya sa iyang general, siyang commanding officer, sir, reporting, obeying your order. Mga higalak o maigsoon. Si Unada, wag yun niya gisurinder ang iyang pag-alagad. Yun niya gisurinder ang iyang pagkasundalo sa Imperial Royal Army of Japan. Wag yun siya misurinder. Hangtod nga ang iyang commanding general mo'y miadto kaniya sa pagposurinder. Mga igsoon, sa ato po nga hibalaan nga kamatuoran, dili po nato isurrender kini. Hangtod nga mubalik ang atong Ginoo sa pagkuha nato og dalon kita sa langit. Dili ta mo surrender. Nahibalo na ta sa kamatuoran. Dili ta mo surrender. Jesus is the truth, mga kaigsunan. O magpabilin kita sa pag-alagad kaniya hangtod gyud siyang pagbalik. Ani ay tulo ka mga pangutana sa ato nga pagtapos mga hinigugma ko mga igsoon. Ato bang tuhuan nga si Ginoong Hesus mao ang dalan, kamatuoran og ang kinabuhi? Is Jesus the way,
the truth, and the life. I believe. Kasi Jesus ang Giyod. Mao ang atong dalan paingon sa langit. Kasi Jesus mao ang kamatuoran. O kung nanaan nato si Jesus, siguro gayud kita nga maluwas o mabatnan nato ang kinabuhi nga dayon. So I believe ang akong tubag ni Ana. Ikaduha, I want to stand by the truth. Nga magpabilin ko diha sa kamatuoran and seek to follow God's way for my work, my family, and community. Nga akong sundon ang dalan sa Ginoo sa akong trabaho, sa akong pamilya, o sa ako nga komunidad. Mo ba na inyong handom nga magpabilin kita sa kamatuoran? Mausad na akong handom. Busa nga akong tubag ni Ana, magpabilin o akong dawaton si Ginoong Hesus sa akong kinabuhi o sundon ako siya. Bisag unsa ang dagan sa akong kinabuhi, magpabilin o magpabilin din ko sa pag-alagad sa Ginoo. Ang katapusan, recognizing that it may not easy. Siguro dili gyud masayon. But I will ask Jesus to help me decide in favor of the truth. Mangayo tagtabang sa Ginoo. Ginoo, lisod man gyud ni. Kay bisyuso na ba kay ko? Dagan kay kong mga dili gyud maayo nga buhat. Igsoon gitawag kaniya. O kun mo mutawag kaniya o niya magampo ikaw, Ginoo, tagai ko og katakos. Tagai ko, Ginoo, og kanang kaisog. Tagai ko nga makabaton ko og pagsaling nga na kanimo nga makapadayon ko sa kamaturan, ihatag na sa Ginoo. Ang akong tubag, pabor mga kaigsuunan, nga mangay kong tabang sa Ginoo, aron akong madawat ang kamatuoran og makinabuhian. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw nining gabiuna. Ang Dios magpanalangin kaninyo, ang kamatuoran nga inyo karon nga nadunggan, magpabilin kini sa inyong kasing-kasing, nga dili na maagaw sa inyong dawaton kini ug huptan sa hugot sa inyo nga kinabuhi. Karon iduko nato ang atong ulo sa pagampo. O Dios namo nga na ikaw sa kinasan sa mga langit, dalaygon kayo ikaw, kay imuhang ipadayag ang imong kamatuoran. Kung ikaw Ginoo mao ang kamatuoran, o nga sa diha nga amo ikaw dawaton sa among kinabuhi, o amo ikang huptan pagayo sa among kinabuhi, Ginoo, siguro ang among kaluwasan nga sa imong pagbalik, makasugat kami kanimo ug makadto sa langit nga imong gitagana alang sa mga matarong. Salamat nga imong tubagon na among pagampo, ang grasya o panalangin, anaa kaninyo mga higala o makiigsunan nga nagasunod ni ining atong programa, kaya ako kiningi pangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga atong Ginoo. Amen.